Barba TV, tawanan ng bida. Lang. Dahil sa mundo ah. Oh no! Sa grade ninyo? Ha? Grade 8 na mo? Ganun ka rin mo kauli? Katarong mo eskwela wala? Ha? Katarong mo eskwela dili? Tagasa man mo? Grade 8? Kaya lang, nako yata sa inyo lapis laman eh. Para panggamit lang ninyo sa school ha. O pag magduwa o, ay tag-isa mo. Tag-isa man duwa. Minuha na. Mabira lang. Nati Barba TV, ang pamilya kwela. Tambalo na ninyo ma. Ginasmay raman na pero tambalo na ninyo basta magdarong eskwela. Ha? Content na swak, Nati Barba TV, kasama ka sa bawat kwela.